Maayong adlaw sa atong mga viewers diha no. Maayong adlaw sa inyong tanan guys. Unya karon ay usa no nga nag-request atoa nangutana kung unsa may mas advantage, Facebook Reels or full video sa Facebook no. So daghang kayong salamat sa nangutana sa kuha kung unsay mas advantage no. So para sa kuha sa akong experience no, makaingon ko nga mas advantage ang Facebook Reels tungod kay kung inyong napansin guys, mas daghan ang viewers sa inyong Facebook Reels kumpara sa inyong full video. Ngano man kay ang mostly manggod nga gipili karon or mas popular sa mga viewers ang Reels tungod kay gamay ra ang time no. Dali ra mahuman ang video. So daghan sila og matan-aw sa mga daghan sila matan-aw nga video mao na nga mas mostly gid sa mga viewers karon Facebook Reels na sila, pero dili sa ta makaingon nga mas daghan ang sa Reels no kay nagdepende man sana sa quality sa imong video no. So mao na nga dili para sa kuha depende na sa video no, kung mas nindot ang imong video bisan og full video na mas popular sa viewers na, pero kung ang mas nindot is ang Facebook Reels, mas daghan og viewers ang Reels no, nagdepende na sa quality sa imuhang video. So hopefully no, natubag ang imong pangutana ma'am, unya nakahatag sad no o motivation para sa atong mga content creator kung unsaon mga mas mapadaghan ang viewers, number of views sa usa ka video no. So dali ra man no, maghimo ra gid ta og mas nindot nga video bisan og moingon ta nga full video, basta unique siya, bisan og pila pa na ka minutes ang imong himuon, mas daghan na og viewers no kumpara sa Reels. Kay ikaw kung maghimo ka og Reels bisan pa og daghan nindo akuan kay na imong Reels diha, daghan kay kagipang post nga Reels pero useless ra siya, wala ra gihapon ay viewers no. So maghimo og mas unique kay para nga daghan og views, number of viewers no. So dili lang kay basta-basta nga nakahimo ka o video, okay na ka, comfortable na ka no. So imo isang tan-awon kung unsay mga information nga imong mahatag sa imong mga viewers no. Nya lahi man sa taghilig na iuban nga mga funny video, mga pampagod vibes no. So ikaw as a content creator ug asa ka nga mas preferred, mao na imong himuon nga video para sa imong page baron or unsa pa na diha no. So hopefully guys nga nakahatag ta og mga tips, mga information sa ato ang video karon no. Unya sa mga mag-request pwede mo mag-comment sa comment section guys para nga ato nang mahimuan og video, ato nang mahimuan og reaction diri sa ato ang Facebook. So daghang salamat o maayong adlaw sa inyong tanan guys. Bye bye.